Usa ka batang dlaan nga tindera sa palengke. Isa may ga-discriminate sa inyo, man. Kailangan po, yung sila nga, dili mo mga college, kaya sa may tayo yung pagpa-college. Lagi na kay laan ni. Laan gyud mao gyud na ilahang pinakakuan. Ti wala ka na luoy sa mga kaugalingon. Dili gyud siya lalim. Kay one time ato si Mitch, hapit gyud siya namatay. Karon multi-millionaire na. Chia Jewelry, which is also one of our partners right here at the GMA Golf. Ang pangutana, giunsa niya. Ang atong trust kay Lord, number 1. Kay kung ikaw lang, as a self, dili mo kaya. Pero yung nandun yung trust, nandun yung faith, nandun yung guide ni Lord. Kaya man tayo mo. Okay lang ba? Pwede na ako makita, Ma'am Of Sheena? course, Kuya Kuya Juan. Juan. Tagpila ning ingon ani. Kana 3.5. Kani pod call. Kani siya paraiban Usa siya. diamond gyapon na. Kani call, this is total of 12.8 karat. So mas mahal ni. Ay, oo po. Mas mahal po. Tagpila man ni. 9.8 million. Dong ambitong kuandong be. Check eh. Sana all. Sana all. Nga nakol na. Joke lang oy. Hoy, nagok. Adik na umanta si Chatato Maing bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Kaning episode sa programang Binisaya Chit Chat ato ni. Grabe kaayo gid ni ka powerful ang kaagi aning ato ang makahimamat karon. Aniya ang inyuhang angkol dinhi sa Paranaque, dinhi sa Metro Manila. Kay finally makaatubang na gyud nako ang CEO sa Amara Sia Jewelry. Usa ni siya ka gold and diamond retailer nga kumpanya. Usa ka batang dlaan nga tindera sa palengke karon multi-millionaire na. Ang pangutana, giunsa niya. Ania na gyud makahimamat na nato si Ma'am Sheena Sevilla Aquino. Ma'am Sheena, grabe nimo kagwapa gyud. Abi na ko ang ako ang makaistorya karong adlaw kay dili CEO mura mag-artista. Wow, thank you. Grabe Bitaw, Ma'am Sheena, salamat baya. Ma'am Sheena, imuhag yung gigikanan, ikaw usa ka blaan nga taga Sarangani, tama? Yes, opo. So didto ka nagdako. Dito ko gipanganak. Dito ka gipanganak, Mm-mm. tama? Dito ka gipanganak sa asa gito sa Sarangani? Sa Sapo Padido. Sapo Padido, Sarangani, Sarangani Province. Unsa man ang inyong kinabuhi gikan sa Taga-bukid dyan na. taga-bukid Yes, marag oo. ana. Si Mama Manggod is pure blaan gid siya. Mm. Ako half ko. As in si Mama, wala gid siya kanang position. Kanang grabe ang discrimination sa mga kay laan lagi, taga-bukid. Kanang literal gid nga, taga-bukid. Bukid gid siya. Ang inyong balay sa una, unsa man na, nay kuryente? Wala. Walay Walay kuryente. Oo. Gipanganak ko sa bukid yun nga kanang isa lang ang balay, tapos ang uban balay kay lagyo na kaayo, napa sa pikas bukid. Ing ana gyud literal. Tapos amo ang suga kay sulo good kanang kanang gas lang. Ana dili ako gipanganak. Kana siya na area. Hantod pila edad nimo nga ingon ato inyong kinabuhi man? Siguro 5 years old. Katong gipanganak ko dito, dili wala jud ko ato nagstay og dugay gyud. Mga 5 years old na sa. Okay. Kay si Mama man, mao man to nakapangasawa man siya. Bisaya man niya napangasawahan. Taga Jensen, actually Cebu. Oo. Pero si Papa is good provider siya. Pero dili gud ingon na kanang nagid may kwarta, makakaon lang yun. Kanang nanginabuhi pod. Everyday maning kamot para makakaon mi. Masay trabaho ni Papa, Sa palengke siya. Nagakuan siya, naga-buy and sell siya mga baboy. Oo, Si mga Mama? siya. Si Mama housewife, purely housewife. Pila man mo ka magsuon? 3 mi. Tulo ikaw Oo, ang Ako ang ikaduha. tapos nag-eskwela mo ang nagpaskwela si Papa kay Si nasa Papa, naman siya oo. sa Si Papa nagpaskwela sa mga very good provider na mapa-eskwela gid mi niya dili man sa private, sa public. Yes, Pero yes. lipay, happy. Grade 4 ko,
grade 4 to grade 5, ginauban mo ko permit ni Papa sa palengke. Okay. So, kato na time, namag ko'y manghod si Mitch. Sa gawa sa mong skwilahan, na ay dito mga ginabaligya ka ng mga paper doll, good call. Paper doll nga, tagpila naman na sa una. Wala mo ko ikapalit, kay pila naman ako ang baon. Oh. Ang akong gihimo na maligya ko silupin. Kay para makapalit ko atong paper doll ni Para Mitch. kay Mitch. Oo. Kay ate ka. Ate man ko. Unya, gusto ni mo malipay imong manghod. Gusto na ko malipay siya. Kay super love cute kaayo na ko siya. Mao nang nangita jud ko gwe nga kanang kada uli nako na ako ihatag sa iyaha kay kanang paper doll guhit-guhiton man iyaha man ang i-drawing. Ay mo, ba? So, Grabe. asa man po din mo nakuha og idea nga pwede ka mamaligag silupin? Daghan man, mga bata na ako makitaan. Tapos sa classroom po namo nagabaligya kog marshmallow. Mao man tong pinakakuan sa una good katong tigpiso nga mga marshmallow good. Nya dili wala kabalo si Papa. Kay syempre si Papa good provider baya siya. Mao to, wala siya kabalo nga nagabaligya. Gabaligya ka. Oo, silupin. Mao to, grade 5 ko namatay man si Papa. Cancer siya, nagka-cancer siya. Dito namin na nabagsak yun, as in super down. Super down. Kay cancer, nagkautang-utang namin, nakuan niya ang mga naipon niya sa iyang negosyo sa una, nawala. Kay grabe, babalik-balik siya sa hospital. Tapos, nabaon mi sa utang. Wala no. Mauto na time nga, katong namatay si Papa, grabe good, super good mi ka-down ko. Wala na. Imagine, mag-grade 6 namin, dili namin mapa-eskwela ni Mama. Mauto, ang gimo niya sa mga, dala mi nito sa Sapo pa din. Kinsa may giadtuan ninyo? Lola na ako. Ang lola. Oo. Dito ko, nag-grade 6 mi, stop mi dito sa city. At mi dito sa bukid. Among ginalakaw na everyday para makaskwela lang 3 kilometer. Mao na. Magbaklay mo. Baklay, oo. Baklay, kay bukid gid siya. For 1 year. Ang baon ni mo. Ang baon na mo, kanang saging. Kanang daon sa saging. Kanang bulad. Bulad, toyo, ana. Ana lang din ang life dito Si Mama, nag-ato siya sa Manila. Kay mag-abroad anta siya. Pero dili man niya kaya ibili. Biyaan. Dili man niya kaya biyaan. O to, nag-uli siya. Gikuha mi niya. Kay high school naman mi. Nagpuyo pud mi sa ante. Sa side ni Papa. Nagpuyo pud mi for siguro mga pila pud ka tuig. Actually, sila nagpa-eskwela ato sa mo. Itong high school mi, sila nagakuan sa mga, okay man, oo. Okay man among relasyon. Pero lisod ha, nga kanang dili pod lalim ng makipuyo niya. Ay! Murag, Dili gid siya lalim. Kay one time ato si Mitch, hapit gid siya namatay. Ay, naman. Nakonvulsyon man gud siya. Nakonvulsyon siya mautong dito na naka-decide si Mama nga mag-uli na lang kay para maasikaso mi niya. Tapos that time wala man taon mi alam. Tapos ako mga auntie lang akong mga kauban. Mautong nga time na nag-uli si Mama. Tapos nangutang siyang pagkapital kay nagkuha mig kanang pwesto sa palengke. Mauna siya dito nag-start nga naging tender ako sa palengke kol mga gulay among baligya. First year high school ka Second year. Second year high school na Second ba? year high school ko nakakuha mig kanang pwesto sa palengke. Dito nag-start kanang nga point nga Kuya, anak ko. Kuya, dili mo ba? Paamang kuan. Barato lang, anak. Kuya. Tindogin na, dapat aura jud ka. Daghan man gud dito mga siman. Oo, ang ginatawag ana sa ilaha kay kanang magpakyaw. Magpakyaw kay dalon nila sa ilahang kuan. So dapat gid postura gid ka kol kay kung magpakyaw na sila ay solve na imuhang kuan. Tindaan na nga adlaw. So wise ka kay murag kinahanglan ka mo. Dapat. Oo, kanang presentable ka kay para mo palit sila sa imuha. Pero wait lang, Oo, Paul. nag-eskwela ka ato. School ako, high school. Oo. So unsa man ni kano sa amang ka mo? Sa City High manggod ko call. Sa City High School manggod, half day lang gyud na siya. Oo, katunga lang gyud ang So eskwela. morning ka So eskwela? morning 6 AM hangtod 12 nawa na siya. Tapos 1 PM na gyud ko ana sa palengke. Tapos ako gyud mo malingki call. From Kalumpang moadto ko Glaray, Jensa na siya sa city na siya. Kana mga bugat kay nga mga saging, mga Nya, kamote. gamay pa man kasi kanya high school. Amot siguro ni akong mga ugat-ugat nga nang gawas. Mao siguro na ako cute tanan kol. Ako ang naging katuwang ni Mama dito sa palengke. Wala ka nag-self-pity, wala unsa man ni kanang murag nganong ingon Kato na time call, grabe gud ako ang kanang eagerness gud nga gusto gay ako mag-OFW.
gusto na ko maging OFW kay gusto kita ko makahawas ko sila mama sa kalisod kay message kayo kol. Imagine kol ang amo ang kanang girentahan sa una, like 500 pesos nga balay. Pag kanang mag-ulan, ay grabe. Magpayong jud ka kol sa sulod. Matulog mo magpayong. Dili ka makatulog. Dili ka makatulog kay tulog man kaayo. Tapos among CR, Ginoo ko, pag magkamali lang kag tama kol, mahulog na ka. Sa septic? Mahulog na ka sa septic tank. Tapos ang amuang ka ng tabon kay puro mga sako. Hindi na ko ma-imagine nga, ingon ani imong postura karon niya mo, oy, imong gidak-an man. Ana siya kol. Tapos 1 PM, magkuan ako, mag-adto na ako sa laray, kay mamalingkay lagi. Commute na, magkuan yun. Buhaton ako na kol, 20 kilos nga kamote, 20 kilos nga saging. Makaya na nimo? Makaya kol. Nganong dili man, nga mao man to ang naa. Pero wala ka naka-feel o ganang, wala ka nag-self-pity, wala ka na luoy sa mga kaugalingon. Naan ang kaluoy kol, naan ang kaluoy, pero grabe akong pangpaningkamot. Mas nang ibabaw imong determination. Mas nang ibabaw gid akong kuan nga dapat dili pwede nga ingani permanente. Kay dito manggod sa kanang palengke kol, grabe ang discrimination kay. Kasi may ga-discriminate sa inyo. Katong mga kuan po na mo. Kaila po, ingon sila nga dili mo maka-college, kay unsa man yung pagpa-college. Lagi na kay blaan gyud mao gyud na ilahang pinakakuan sa Wala mga- ka na down ato. Super down gyud kayo po. Pero kato nga mga discrimination gud ko nga kanang mag-ingon ko sila nga ing ana nga human dili o maka wala mo'y maadtoan. Mao nang mao gyud nang nag-push. Mao na nag-push sa ko akol nga dili wala ta kabalo sa panahon. Pero nakahuman ra ka high school. So ang nagpaskwela sa imuhang rag ikaw ra gihapon. Oo. Tabangan na mi ni mama. Pero imo mga classmates kabalo nga gatinda ka sa Kabalo palengke. sila, oo. Wala ra kanang ano ra pod, wala ra pa Naagyod kay syempre nagabaligya kag kanang gulay, di ba sa palengke ka, blaan pag yun. So grabe ang may nalang gid kol kay gapahunta cha. Amen ta diha. Kato lang gid ang nakuan. Pero nahuman ka nahuman gyapon jud kag high school. Nahuman ako kol kay ana man si mama ato kay muundang maginta ko. Ana man si mama nga dili pwede nga dili ka magwila kay mamatay man mi, mawala man ko. Mao lang na ang akong kanang ipamana sa inyo ha. Kanang pag-eskwela. Mao to kay pa-college naman ko kol. Wala man may pang-college gyud. Ang akong gihimo kol 15 years old pa man ko ato. Sa KCC Mall kol, nag-apply ko 15 years old pa man ko kol. Dili ko madawat syempre. Mao tong ang pangalan ako sa una kol kay Joanne. Okay. Naghulam ko og kanang ID. kanang Ay, usa man papers. papers. Oo. God. As in, Nakatrabaho ka. nakatrabaho ko kol. Kinsa Ang man ni sweldo- John, amiga ra nimo ni. Asawa siya ng pinsan ko. Oo. Pila man ka katuig sa nagtrabaho sa mall? 1 year. 1 year ko kay mao lagi to mag-ipon kay para magpa-college, ana. Dito sa guest ko call, ang akong sweldo pa lang ato is 190. May sa man giipon nimo or Ipon, oo. ga suporta pod ka kay mama murag ana. Wala, ipon Ipon talaga. lang Oo, yun. ipon gud to call kay mao tong gipa-enroll ko niya sa STI. So nag-STI ka STI, sa Gensan. STI Gensan. Dito ka na human. Oo. Dili, sa Manila. Oo. Nganong nag-Manila man ka? Di rin ako nag-transfer. Gusto nimo, murag feeling nimo na opportunity sa Manila. Anak gud call. Kasi man nag-working ka. Working. Oo. Nagyaya ka. Ligaya, Mao tong kato nga time nga kanang pagka third year college gud nako call na dito nako na kaila si Ian, Ang imuhang bana. ang ako asawa. Daghan ko racket katong nagkuan ko college ko, mga modeling. Oh, kay gwapa man ka. Char. So nakitaan nimong opportunity kay sa Manila, kay daghan man jud opportunity sa Manila. Daghan Mao mo. ba gyud na ang mentalidad sa mga tao, no? So inibiya ka dito sa Gensan. Gigamit nimo imong utokan lang jud ka, wise lang ka kay nang ko itsura. Pwede ka mag-model sa Manila. Murag ana imo una. Wa sa ka nagunahuna nga basig pwede ka ma-artista, murag ana. Ay wala. Wala pod. Mm-mm. So model-model lang murag Model-model. ana. Pero nakahuman kag college. Nakahuman ko college. Nakahuman kag Oo, college. nakahuman ko college. Katong third year high school, third year college na ko call, dito na ko nakita ang realidad. Ang realidad na sa Valenzuela ko nagpuyo, tapos nangita ko kanang mga OJT-han sa Makati, Okay. which is sobra gid siya. Dito na ko na-realize nga hala, pag human akong eskwela, dili ko magtrabaho. Unsaon na mo pag kalingkawas ani sa Kaliso. kalisod.
pamasahe pa lang daan. Mao to ako nakuan ko, dili gud pwede. Dapat pag maka-college ko, it's either mag-OFW gud ko or it's either nga magnegosyo gud ko. So nanay gid sa mga utok nga magnegosyo. Oo, Negosyante nana. na gid dani. Kay bata pa lang ka Siguro. nagpalingki-palingki na na maligya sa na palengke kay. na, oo. Nag-start ko ka ng perfume, tapos nag-ano ako ng buy and sell ng sasakyan. Mm. So, mao to, pero wala man siya nagkuan, wala siya Wala siya nag-prosper. wala siya nag-prosper. Mao to, sige, search lang ka ng search. Nakita na ko ang cellphone. Gitry na ko reseller. Og cellphones. Cellphones, mga gadgets, Tas online. online. Gabaligya ka online. Ang gimo na ko call kay si Ian, dili man gud ako malimtan ko lang dili jud nako malimtan niyang giingon na to ana siya sa kuan na tagaan tag 5K. Kumbaga kani imong pampuhunan. Kay ana siya na kung mahitabo man nga magbulag tapuhon or whatever happens, kaya na nimo imong sarili. Agi-train kumbaga. Mao na ang word na dili gyud nako malimtan. Kato gani ko nga kato nakita na ko niya sa Facebook, nakita na ko niya sa personal nga kuan na giingnan naman ganyan nga ay eto na yung mapapangasawa ko. Ay mao ba? Mao ginayang. Pwede pa mo uyab ato. Ay dili pa. Oo, katong- marag nakita lang kanina online. Nakita lang ko niya sa Facebook, sa online. Or na ay friend. Friend, Okay. oo. Katong friend na ako, kailan niya, friend po niya. Sabi niya, sino yan? Sabi niya gano'n, sino yan? Sabi niya, gusto ko makilala yan. Tapos pagkakita niya sa personal, ingon mo siya, kanina. Ngit-ngit man to, Col. Dili. Sa bar man may nag-meet. Nagkaila. Gimmick-gimmick lagi, ana. Maotong wala na gid ko niya Gibuhian. wala na ko niya gibuhian. Di niya, wala. Pero bago na Col, nakita gid ako sa iya nga very gentleman. Okay, Gentleman gid kayo kay maayo. magpauban kog magpangihi Col sa CR. Mm. Maghangad-hangad ko sa Maghangad ka kay. maghangad-hangad ko kay gusto lagi na ko i-kiss kay. Unya di ka niya kisan. Dili jud ko niya kissan Col pila ka. Murag pila gid kasi mana wala gyud as in. Hindi siya ganahan sa ko. Ay buutan. Buutan gid kay very Buutan. gentleman. Mo to tapos kay katong 5,000 Col, katong nga 5,000 nga gihatag niya sa ko. Gigamit to nako for boosting. Wala ko na Wait, mumunan katong sa item. imuhang ginegosyo nga Phones, cellphones. gadgets. for marketing For na imong marketing. gigamit. For marketing na ako siya gigamit ko. So ang style nimo sa pagbaligya sa cellphone, wala kay kapital, Oo. pero na kay kailang nga supplier. Na ako'y So kailang. kung nay mo order pabayron sa nimo, mo to imong ipalit dito sa supplier. Anak ko. Ay wise gyud di ay ka. So dito nag-start. Naagyo isa nga nagtiwala sa kuha. Ang ako ginabaligya ato call gadgets na kanang mga Korean made go. Dili siya original. Yes, yes, Copy. Kato nga kuan call isa nga client. Nagdaghan gyud siya. Online. Nibom gyud siya for 1 year. Hantod nakahuman kag college. Hantod na kauman ko college call. Oo. So pagkahuman nimo og college, Mm. ni boom ang imuhang Gadgets. gadget nga Oo. nga negosyo. Hmm. Giunsa nimo pag-abot aning jewelry? Ang nahitabo man gud ato call kay 'di ba kay naa naman ko income, naa naman jud ko kita. Nag-invest jud ko sa gold. Namalit kog mga para sa ko alang good call. Dili Dili gid pang na. negosyo. Dili pang negosyo. Kumbaga katong na-income nimo, Oo. murag feeling nimo sobra sa imong Oo. income, gi-invest nimo og gold para sa mga kaugalingon. Para sa akong kagalingon call. Kay Unsa man kay para in case maprenda ana. Oo. Tanan gud akong mga income halos call gihatag gid kay mama. Isa gud sa akong pinakapangarap ko nga makabalay gud. Kay gikan biya sa tulo-tulo. Nakapalit ko gamay na lote nga naana po siya balay. So kato nga balay, miskin ingato gyapon siya call iyahang itsura kay kanang gamay gud kaayo pero lipay mi. Kay amuan naman. Inyuha naman. Amuan naman. Gamay to pero grabe. Meaningful. Grabe. Super to ka-meaningful sa mua. So, katong nag-okay, grabe na ang ako ang blessing sa gadgets call. Maotong hantod nakapalit mig ka ng another call. Ngalote na po. Nga lote. Dito Sa na Jensen Sa eh. Jensen po, oo. Dito na namo na unti-unti na patayo katong dream house nga akong makuan sa ilaha. Pero balikan ako akong pangutana og nga Oo. nganong naabot ka sa negosyo nga jewelry. Jewelry. Ang nahitabo ato call kay kanang gibili naman ako ang gadgets, nag-uli ko sa mua sa Jensen. Mao to nga time nga katunaan ako sa Jensen, nagstay ko dito for how many months. Wala naman ko'y kwarta. So mao gid to call, nagamit gyud nako ang jewelry. Ang akong gihimo call wala na ko gisanla. Ang sanla man gud sa ko utang. Utang, Oo. yes. So sa ko ang gihimo nako call, gipost na ako sa akong Facebook. Katog gyud siya call, gipost na ko. Dito na ko call na realize na ay okay di ining jewelry kay
Gipalit ako siya 12,000. Nabaligyan ako siya 15,000. Nagamit pa na ako siya. So, dili lugi. Maotokol, katong mga uban akong akuan, gipang baligyan ako. Gipang baligyan So, ako. dito nagsugod ang tanan. Dito nag-start ang tanan. Katong page na ko call nga from cheapest gadgets, jewelry shop online by Sheena Sevilla, nahimo siyang cheapest jewelry. Dito nag-start na ko og reseller og mga gold. Online gihapon tanan. Online tanan call for 5 years. Unya kaning 5 years, Ma'am Sheena, nikusog og maayo Kusog ang gid kay imuhang kaning jewelry nga Kusugit kaayo. business. Kusugit kay siya call na kanang trusted na gid kaayo. Tapos kato na time call kay kuan lagi cheapest, the word of cheapest kumbaga para sa tanan. Asawa naman ako si Daddy ato, si Ian. si Asawa Ian. na 2018 man migi kasal. Mm. Wala siya sa ko ang business call. Naapod siya sa sarili iya ha. Okay. O, naapod ko sa sarili ako. Kumbaga ako nakafocus dito ang. Pero katong nakita niya nga kanang May direction. may direction. Mm. Dito siya nag-advise ako, ana siya na, mahal, mag-branding ka. Pasabot ka og galingon na nimo. Kaugalingon, ana siya. Kinsa may maging proud nga, ay, kay cheapest jewelry na ako inapalit kay. So, gumawa ka ng brand. That time call, buntis ko, 2019, buntis Okay. ko. Maong Amara Shia ang pangalan, kay maon akong first baby. Si Amara Si Shia. Amara Shia. Tinayo ko siya 2015. Amara Shia, online gihapon. Online, no. Ano siya call? Gipasok na ko siya sa online, pero nagtayo ako ng store. Physical store Physical yun. store, oo. Ang nag-accept sa amo is Robinson, which is among first branch is the Robinson Mall. Tapos, that was pandemic call. So wait lang, so sarado man, nagdagang mag-business, Nag-close mi nag-close. call after 1 month of the opening. G. Oh. So apektado. Apektado call. So, nagtukod ko call og kanang store, which is, nag-start na ko sa gamay kay nga inventory. Pasabot gagmay. Gagmay nga item, mga kugmo. Basta may ma-display lang ka call. Na ako'y supplier good nga. Very grateful, thankful ko. Sobra ko kag thankful good sa iyaha na siya ang kaisa-isang nagtrust ako. Yeah. Ulaw jud kay call nga mag-open kag store, jewelry store, pero imuhang mga display kay gamay lang. Gagmay. Nag-ana jud ko kay Lord, tabangi ko Lord. Unsaon man ako ni? Gipahulam ko niyag item call. Ana lang ko sa iyaha nga sis man ang tawagan, sis. Try lang gid ako akong best nga makabayad ko every week. Every week, makabayad ko every week. Ipahulam jud ko niya. Gikuan jud ko niya stocks. Pero, ang nangyari kasi ko, February, nag-open man may. March, ginoo ko. Nag-lockdown. Nag-lockdown man. Close tanan ang mall. Close yun. Mm. Which is, naging okay po siya sa mga call. Kaya na ako'y reason. Nga dili makabayad. Oh. Na ako'y Which is reason. okay ra sa iya. Which ha? is very okay sa iyaha. Kay kasabot siya. Yes, Nag-lockdown yes, man po yes, sila. Wala ko gi-pressure sa supplier call. Wala jud ko gi-pressure. Kay kabalo siya. It's pandemic. Pagka-open sa border call, for how many months? Ang gold, grabe. Umakyat. Almost times 2. Kailangan na mo kailangan na mo i-follow ang current price. Right. Dili man mo pwede nga mag So nabaligyan current ninyo price. na higher Nabaligyan na price. ako. Kani nga supplier call, dili na nako siya makontak karon. Wala na siya nakabalik After from sa pandemic. From pandemic call. Kahit anong message ko sa iya call, one time nga nag-message ako sa kanya. Sis, ano sa man ka mabalik uy? Kay katong gipahulam mo di mo sa una. Pwede na ko mapalit sa magpila ka kilo. Wow! Ana gyud ko. Pero kato nga time call, naa pa man to si cheapest. Kato nga time call dito gid mi nagahugot. Dito gid mi nagahugot sa kato nga cheapest. Nawala man ang page call. 2023 nawala among page. Suspended. Trademark. Dito nga time nga grabe jud ko ka down. Kay daghan kog staff. Jensen, Manila. Tama. Grabe good nang hina jud ko call, naglugmok talaga ako. As in wala. Dito na nag-abot si Kiray. Bisulod si Kiray, nawala ang imuhang katong kusog kay nga sales Kusog sa kay Facebook nga page. So, Nakabawi ra gihapon. Murag dito ana, nga time unsa man? call nga gistorya gid ko ni Lord. Nadunggan gyud nako nga na feel good jud nako. Feel good kay nako sa akong kasing-kasing na, "Uy, unsa man ka? Mao gani giwala nako to. Kay focus na ka. Focus ka kay Amara. Kay kung mag-focus ka, lahi akong ihatag sa imuha. Katong pagkawala ato, abi nako babagsak na. Abi nako wala na. Yes. Tapos na ang pangarap. Only Redirection, one. another redirection di ay. Yes, call. Kailangan ako ni Ibton, kay na ako'y mas dako nga plano sa imuha. Which is, dito na ako na-realize, call nga, ang atong trust lang yun di ay. Ang atong trust kay Lord, number 1.
ang atong faith kay Lord, number 1. Kay kung siya lang, kay kung ikaw lang, as a self, dili mo kaya. Pero yung nandun yung trust, nandun yung faith, nandun yung guide ni Lord. Kaya mandainin mo. Siin, yun yung sabi ko na, grabe Lord. Grateful, thankful sa tanan-tanan. From there, call, na nawala to. Grabe. Non-stop na. Non-stop. Susukad ato, dire-diretso na ang Dire-diretso na call. success sa Amarasya. Ambot lang po itong mga tao call. Grabe po. Nag-open mig second branch call. SM Jensen. Pagka 2023. Hantod sa naabot na mi sa mga influencer. Ang pinaka-first nga nagkuan sa mo ay si Josh Hope yun. Unsa man iyang gibuhat? Nag-order siya sa muag ka ng customized. Pero si Kiray, di ba, nahimo po siyang Yes. ano ninyo? Very blessing din. Si Kiray, siya din ang nag-ano sa amin sa mga ibang influencer. Uy. Nagkuan man gud mi call sa customizing yun. Kahit anong ipagawa mo, maskin unsa nga design. So kuan mura lagi siya inyuha na gid na murag sarili na gid nga Amarasya. Amara Shia na gid siya. Oo. Mao to nag-open mi call sa Manila. Third branch na mo is the 2024. Asa man ni? SM Manila. SM Manila. Pero ang Grabe. ang pagkabalo man pud gyud nako sa inyo ha Ma'am Sheena is aside sa na may physical store, nagad online selling. Online pod. selling gyapon mi call. Oo. Si Amara na may physical stores Yes. unya mag-online selling. By online selling, ga-live selling mo. Live selling. Ga-live selling ko call international, diri pod sa Philippines. Ang among ginahimo call mag-atumi usahay sa jewelry fair Yeah, show. dito mo mag-live. Mag-live. Oh. From there call ay grabe ang miner. Mag-mine sila call, mine 100k, mine 500k, mine 1M, mine 6.5M. Kung mga ingon ana nga kantidad ginaunsa man na unsaon man na kamoy mo deliver unsa man na? Ginakuan gina siya. May process talaga yan siya. Pero pag okay. ingana ka nagkukul, kami na gid mag-deliver ana. Kami Personal na gid mo nga mo deliver. Personal, oo. Katubang imuhang style sa una sa pagbaligya og cellphone bitaw Ma'am Sheena. Call. Imuhang gi-adapt diri ka nang marag nag-build gyud pug ka kay daghan man kag miner so Yes, pasabot Col. ang imuhang mga kliyente. Magbaligya ko ka ng isa ka box. Puro diamond na siya. Mga loose. Kanang ngani pa lang, wala pa siya sa... Loose. Oo, loose diamond pa lang siya. Wala pa siya sa engaste. Marag kitahay ka na loose Oo, loose pa lang. Ang bato Bato lang pa sa lang. Asa mo gusto? okay. Ito, mawali siyang loose diamond. Loose wala pa siya sa Wala pa siya sa engaste. Engaste ang tawag ani. Dili pa siya Okay from lang ba? loose ni Pwede siya. na ako makita Ma'am Of Sheena. course, Yawa. Col. Tagpila ning ingon ani. Kana 3.5. Kani pod call. Kani siya paraiban Usa siya. diamond gyapon na. Kani call, this is total of 12.8 karat. So mas mahal ni. Ay, oo po. Mas mahal po. Tagpila man ni. 9.8 million. Dong ambitong kuandong be. Checking. Sana all. Sana all. Nga na call na. Joke lang oy. Hoy, nagok don jud kog bayari wa. Wa kay anang kantidad ay gara-gara dira. Pero ang presyo ninyo sa live selling lahi sa store? Dati call, lahi. Karon gising na namo siya. Kung na kayo magustuhan ng mga item dito, then go. Grabe. Dito na ako na-realize call tong nag-ibang bansa nami. Dito ko na mulat call nga wow, grabe ang jewelry industry. Gihan ay gyud ni Lord. Gihan ay good ni Lord. Dito na nako-call nga nakuan nga makabasa ko sa Biblia na. Mao na tong gipuptan gid nako nga word call. Isaiah 60:20-22. When the time is right, I the Lord will make it happen. Dito na nako siya nakuan call. Pero katumang good, kanimang good call nga business, ginaisip na mo siya not just now. Dili siya para karon lang. It's for long term. Long term. So, nag-invest good mi call. Lahat ng pagod, stress, lahat-lahat call. Kung unsa to ang kinita, yun yung binuhos namin siya doon. Dito. Kaning technology ninyo Ma'am Sheena, if okay lang mangutana, Yes. tagpila ang mga Ay, oh my God. Total call, i-total na lang nato kay ang isa pa lang man good ka machine sa diamond is worth 1.5 na. Oh my God. Para kani sila Para lang, kanang ma-test kanang og tinuod ana marag tama ba yes, ko? call. Kung madetect siya na natural earth mine diamond. Grabe ka amazing kabalo mo na share man god sa iyahang igsuon kaysa una katong high school Dili call, ang elementary. elementary Elementary. na akay Oo, giprenda oo. ipili nimo i-share sa Yes. mo
Katumanggod kay taga bukid lagi kol. Gikan gyud literal gyud siya nga bukid. So sa bukid makakita ka kanang bato kol nga kanang naay Sinaw-sinaw. sinaw-sinaw nagsinaw-sinaw nga bato naay mga murag gold Color na something. green. O, na pa yung mga anak. Color kanang Mm. gold gyud siya nga magsinaw-sinaw gyud siya. Gidala ng bato kol sa muang balay. Ana gyud akong papa na kamo gyud no. Grabe kay ignorante. Dili man na tinuod, bato ra man na. Nya, gidala namon ang nga bato sa pawn shop. Ana gyud ang guard sa akol nga, "Day, ilugod na lang natin." Wala na kantidad. Pero tanawa ka karon. Yes, call. Ang technology nga na mo. Ang imuha na lang sigurong tips, kabalo ko nga naay mga parehas nimo, siguro naay mga parehas nimong kaagi sa una nga maupod ilang ginaagian karon nga mga bata, maski dili babae, mga Sa high palengke. school, natuas palengke or basig tuan nangisda baron, gapaningkamot sila para mahatagan lang sila dasig. Pinaka number 1 gyud nga ato ang kuptan gyud is magampo. Magampo, magsalig kay Lord, o dapat maningkamot ta dili para sa atong sarili kundi para sa atong pamilya. Lahi lang manggud jud kaayo. Imuhang desire good nga para ang katong bata sa una nga kanang gapaningkamot, ang ako ang goal gyud is makalingkawas ang akong pamilya, makalingkawas sila mama. That's my goal gyud. Maningkamot ta nga kanang naay pagpahiubos. Dili ta man lamang og tao. Kanang makaabot ta sa point nga agi magsalig sa tuwa, dili gyud nato bubon. Amen. Kay ang trust, it's priceless. It's ano kasi call, depende man gud kung unsa imong definition sa success. Yes. So the definition of success is being grateful, being thankful kay Lord. For me, success is happiness. Mao gyud na siya. Ang tao nga mapasalamaton Yes. mo na ang tinuod nga Nga successful. success. So you deserve everything. Thank you, Ma'am Lord. Thank you Sheena. kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pag-share. Salamat kaayo sa imong pagdawat sa mga din. Thank you kaayo, Col. Unta daghan mong nakatunan sa kini nga episode. Ako mapasalamaton kaayo na finally na meet na gyud nako. Dinhi sa programang Binisaya Chit Chat ato ni ang CEO sa Amara Shia Jewelry, Ma'am Sheena Sevilla Aquino. Ma'am Sheena, salamat kayo. Grabe ka salamat. Walang Adik na uban pa si Chat ato